Sa walay pagpanagana, dawaton nato diha sa pagtuo o paglaom, isgo sa paghatag o bagong tubag sa kanunay mga pangutana sa kinabuhi. Ang Espiritu nagsukna kanato nga atong dawaton kining maong risgo. Ato kining pamalandungan. Isip binunyagan, gisangunan ka sa paghatag og tubag sa kanunayng bag-o nga mga pangutana sa kinabuhi. Ang pangutana, andam ka ba sa pagdawat ni maong risgo sa pagtuo? Puno sa kadasig, balik manindog atong awito ng awit sa pagsugod. Samahan sana o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo kang gugma sa Diyos o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manakaninyo. Kaisunan ko din ni Kristo, anayana kita sa ikaunong mga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Huwag diha sa itong mga pagbasa karon kita gidapit sa Ginoong unta, kita ang buhing instrumento sa gugma o kalinaw alang sa itong mga kaisunan. Mga kining santos kami sa itong ihalad, alang sa nagsingabot nga pinili ay, nga unta ang gugma o kalinaw o kahapsay sa pinili ay, ato kini nga makabot, gato kini nga matagamtaman
sa tibuok kalibutan. Ug atong yapili ini ang nagkadayon atong mga tuyuan, hilabi na ang kapahulayng dayon sa makalag nga ato karong gipahinungdan. May suon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios kung magahom sa tanan. O kanya may suon nga nakalapas ako na kuyamot sa nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayang ulay. Sa tanang maanghel og mga santos o kaninyo may suon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios kung mga gahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit. Sa'yo mga tao, inisayo pa. Alang dulu
Jesu Kristo. Ang sa Espiritu sa Diyos nga mahal. Amen. Amen. Maya sa Diyos di magampo kita, magahom nga Dios, himuha nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipagdayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa mga Ginoong Kristo, imong anak, nga buyoghari ban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sila sa mga kaigsoonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun mudawat kamo sa seremonyas sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon ana gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa gikauyonan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadakuan bahin ni ining butanga. Unya dinasunan sa tibuok simbahan kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo og ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas mga tao nga tinamod pag-ayo sa mga kaigsoonan ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan ang inyong igsuon nangamusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria o sa Lycia. Nakabalita kami nga may magsakop sa atong pundok nga nagsamok o nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo suguha sa pagbuhat ni ini. Busa, nagtigom kami ug nagkauyon nga ang tanang pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan ha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Heso Kristo. Busa, among ipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasunon gawa sa gikinahanglan nga mga tulun-an nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios ni dugo ni mananap nga gituok ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likaya ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang pulong sa Ginoo.
misyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naon. May bawan untang iyang dalan din sa yuta. Og diha sa tanang mga nasod ang imong sa kanasuran diha sa kaangayan ang mga nasod dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Diyos. Ug ang tanang kautlanan sa yuta, madlo kunta kaniya. Gigamhan ako sa Espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayo nga bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Diyos. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Diyos. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspi ug tinaw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog duha kagangahaan nga gibantayan sa napulog duha ka mga anghel. Diha sa mga ganghaan naisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may tulo kaganghaan, tulo sa silangan, tulo sa habagatan, tulo sa amihanan, ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang parel sa syudad, ibabaw sa napulog duha, kasukaran ng bato, nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha, apostoles, sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo dito sa syudad kay ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan o ang nating karnero maumay templo dito. Dito wala na kinahangla na ang kahayag sa adlaw o ang bulan kay nagdanagman kanila niini ang himaya sa Diyos. O ang nating karnero maoy suga dito ang pulong sa Ginoo.
gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili akoa kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo nini samtang ako ban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtutudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ipilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka o ayaw ka hadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kung higugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo. Aron ini kahitabo na niini mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko din ni Kristo, mayong buntag kanyong tanan. Niadtong niaging Domingo, ang atong Ebanghelyo naghisgot kini mahitungod sa unsa ra ganito. Mahitungod kini sa Dios nung sugo nga mao ang paghigugma. Unya karon gipun-an kini ni Kristo. Nagtudlo si Kristo karon og paghigugma o gipun-an niya og kalinaw. Ngano man kaha nga iya man nga gipun-an og kalinaw ang atong balaan nga kasulatan. Unsaon man nato pagkabot nining kalinaw nga iya karon nga gipadayag kanato ug ato karon nga gihisgutan. Hinumdum ko sa usa ka istorya sa usa ka pamilya nga hagnaanon. Ang maong pamilya, ang iyang inahan nga maligya og kalamay, unya ang amahan manangisda dito sa ato nga lapyahan. Nya usa ka adlaw ni ana, ang amahan kuyog siyang anak dito sa inauli gikan sa pagpanagat. Motong pag-uli nila, nalipay sila kay daghan man sila kaayo og kuha. Motong miingon ang amahan ngadto siyang anak, "Dong, daghan man ta og kuha karon. Mo nga isuroy ning atong isda aron nga makakwarta ta, unya mapun-an ang mga namakita pod sa imong inahan sa pagpamaligya og kalamay aron ina og eskwela nimo nanatay magasto kay hapit na raba mo abli ang klase kay hapit na ang Hunyo." Mong puno sa kalipay sa mong bata, iyang gipas-an ang iyang ang balde nga na isulod isda. Sige siyang singgit, "Isda, isda." Libot-libot siya sa mga kabalayan. Motong usa ka tagbalay mingon, "Doy, mupalit ko sa imong isda. Tagpila man na." Mingon ang maong bata, "Kuya, ingon ra mas papa isuroy, so dili ni nako ibaligya." Maigsoon sama sa bata naning kamuta og nangandoy ta alang sa atong kaugmaon. Sama nga naning kamuta sa pagkapuot sa kalinaw sa ato nga katilingban karon. Apan hangtod karon, pakyas kita gihapon.
ano ka nga pakyas man gihapunta sa pagkabot sa kalinaw? Ngano nga usahay mayong tagwa naman siguro ko'y kaugmaon? Unsa maka ang hinungdan nining tanan? Wala ba kahit nung tamalingla sa buhat sa dotan? May suun sa ato karun nga panahon, anay daghang mga tao nga mo claim nga sila makahatag sa tinuod nga kalinaw sa kalibutan. Sila makahatag sa maayong tingusbawan, hustisya, o maayong kaugmaon kanatong tanan. O gani, dili lang kini sa mga tao, kung dili mausap kini ang gisaad sa atong mga kandidato. Nga sila kuno ang makatubag o makahatag sa kalinaw ng atong gikinahanglan. Sila makahatag sa pagkaon, trabaho, edukasyon o uban pa nga ato nga gikinahanglan. Apan, pila na ba ka-eleksyon ang milabay? Pila na ba ka-tao ang nakatungdanan? Pila na ba ang programa na ilang gisaan? Pero nga nung hangtod karon ang atong nasod, ang atong katilingban, uhaw kung nagpaabot pa man gihapon sa tinuod nga kalinaw sa ato nga kalibutan. Maigsuon dihas ng Ebanghelyo karon si Kristo, mingon ka nato, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Nga sa ato pa, si Kristo ang makahatag sa tinuod nga kalinaw nga atong gikinahanglan. Siya ang makatubag nining atong mga yangungo sa ato nga katilingban. Apan dili lang kini simple nga ato nga pagadawaton, kundili ato usab kini nga puy-an ug ato usab kini nga itanom arong molambo kini ug makahatag kini maayong landong ngadto sa atong mga igsoon. Tungod kay ang kalinaw nga dala ni Kristo, dili lang kini grasya, dili lang kini usa ka panalangin, kundili usa-usab kini ka responsibilidad ug misyon kanatong mga magtutuo ni Kristo. Atong responsibilidad ug misyon ang pagdawat ug pagpuyo niini. Ato nga responsibilidad ug misyon ang pagpalambo, pagsangyaw ug pagdala sa kalinaw ngadto sa atong pamilya, ngadto sa atong mga kaigsoonan ug sa tibok mismo nga katilingban. O gani matod pa ni Albert Einstein, mingon siya, "Peace cannot be kept by force. It can only be achieved by understanding." Nga ang kalinaw dili kini masakmit o dili kini maangkon sa pinugos nga pamaagi, kundili ang kalinaw makabot nato kini diha sa pagpatuhop sa maayong binuhatan, diha sa pagsubay sa among sa maayong dalan. Og labaw sa tanan, maangko nato ang kalinaw sa atong kinahiladman og sa katilingban diha sa kalandag sa atong konsensya og sa ato nga salabutan. Mga karong umaabot nga eleksyon, maangko nato ang tinud nga kalinaw sa ato unya nga pagbutar sa mga ngalan nga milansad karon nga mao'y mga tungdanan. Kung dili tamad mo dawat sa ilang inangayan, sa ilang uwan-uwan nga usahay ila rosab kini nga pagapulihan kung sila makatungtong na diha sa pangatungdanan. Mga aron makapot nato ang kalinaw, hilabi na nining umaabot nga eleksyon, magtinabangay ta sa pagbuyo, pagpasabot o pagsangyaw niini ngadto sa atong isig kaingon, ug atong sundon ug buhaton ang pag-ampo nga gitudlo kanato ni Saint Francis of Assisi nga nagaingon, "Lord, make me an instrument of your peace." Nga sa ato pa, makapot nato ang kalinaw kung atong puy-an
ikinabuhi, atong itanom og isangyaw ang maong kalinaw ni Kristo. Og labaw sa tanan, maangkon nato ang kalinaw kung puno sa gugma, atong buhaton ang atong responsibilidad o misyon isip mga Kristohano. Ug atong ihalad ang atong kugalingon isip buhing instrumento sa tinuod nga kalinaw nga dala ni Kristo ngadto sa atong isip kaingon. Hinaot paunta. Palihog manindong. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan nga magagahom sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta, o silang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesus Kristo ang buktong anak sa Dios. Ginak sa man sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ginak dili binuhat usag kiniya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong matawag alang sa itong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod ka na ito, gilan siya sa sakrus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. May saka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa mahan. Mubalik siya ng mahimayaon aron pagkukom sa mabuyog sa mga minatay. Huwag iyang gingarihan walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagaykan siya sa manog sana, dungan sa manog sana, isimba siya og himaya, og misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa pasailuan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang labing dakong gasa nga gitanyag sa nabanhaw Ginoo kanato mao ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Sa iyang ngalan mangayo kita karon ngadto sa amahan alang sa tanan natong gikinahanglan o sa matag pag-ampo mingon kita. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa o kaobispuhan na sa walay ko kahadlok o sa tataw nga paagi, magmalaho tayong silang magtudlo sa pagtuong Katoliko. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa matuod o malungtarong kalinaw sa kalibutan nga ang nangulo o ang katawhan sa tanang kanasuran, magugmad alang sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nasamok o nahadlok diha sa ilang unahuna o kasing-kasing, nga ang ilang kabalaka o kahingawa, mapulihan sa kalinaw o kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa bagong pagkunsad sa Espiritu Santo, dinhi sa atong katilingban, nga ang iyang mga gasa maghatag ka na tubagong kadasig sa atong mga apostolikanhong buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Tofilo Kamumot, obispo na mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nahimulag ka na to, diha sa kamatayon, asa makasulod na sila sa bagong Jerusalem na ginanaagan sa kahayag sa kordero sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, pinaagi ni sa mga pag-ampo, among ipangayo nga muanhi ka o mupuyo sulod ka namo, samtang gisaulog namo ang imong gugma din hiniining Eucharistia, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Ligon kang isang magigang sa tagong dawat na mo kinimpahan ng bansito ginamas sa kamustaw, mahimo kinakalan o nga espiritu hanahalang ka na mo. Ligon kang isang magigang sa tagong dawat na mo kinimbino ng bansito ginamas sa kamustaw, mahimo kinakalim nun ng espiritu hanahalang ka na mo. Maigsoon pagampo kamo haro nga ako ang inyong sakripisyo na watong tal sa Diyos ng amahan makagagahong satanan. Alas pagdai pa may isang alan ugalang usap itong kapustlanan kustibok niyang santos nga simbahan. O ginumudang at untangan hakan ni mo ang among mga pangaliya uban sa paghala nining mga gasa. Aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandamunta alang sa sakramento sa imong dakong gugma, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang ginuman na kaninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan. Ang ayong matarong magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad siyang kogalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili mamatay, siyang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ubusa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami si mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gilikaw ginuuhang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ni mga gasa ang mahimo kinialang kanamo ng lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niningato siyang mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tananog kan-a, kay kinimo akong lawas ngay tugyan alang kaninyo.
samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kaniyang pag-usap, umihatag din ng ato siyang mga tinunan o miingon. Dawata, kini og panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ng ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Handum sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang o malagad kanimo. Ug himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghiusa diha sa Espiritu Santo. Inom-dumi ginong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang maipig kami niya sa gugma o bali Francisco ang Santo Papa ni Patrick Daniel ang mga obispo sa tama kapalian mga mantas matiakonos utang alagad sa imong simbahan. Hindi may usabang ang mga isun na nangamatay labi na makalag sa mga isunan na amo karonggi pahinungdan. Malahumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawo. Kaluyi kaming tanan. Hima kaming ngayon makaambit sa kinabuhing tunhay. Uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uba ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo. Imong ana. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Giatag ana kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong itudlukan ato sa atong manonobos. Thank you.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagyon kasi mong mga apostolis ang kalinaw bilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala kung nila pagsalig sa mong simbahan o gusibo sa mong kabuton. Hatagi kami sa mong kalinaw kayo sa ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man na kaninyo. Inumadan sa dakong kalinaw ang adala sa Ginoo, ipakita ta ang timaan sa atong paginig suunay. Para kanan. Ginoo, kini panagsagol sa lawas sa dugo sa Jesu Kristo, magdalas ang pagkalang kanato ang dawat niya. Maigsoon kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga wagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga giddapit sa bangkiti sa Ginoo. Kapalay pamulong lamang maayo. Ang lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping ka na mo alang sa kinabuhing dayon. Tunay nga Dios nga nagtubos ka na mo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi ka na mo ang bunga sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagpakahon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pagampo nga tukang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan. Mapanglingla si Yawa. Ang Diyos magbadlong ta kaniya. Kami nangamuyo ang pabsanan.
O ikaw, prinsipi sa kasundaluhan sa langit, pinagi sa langitong gahom sa Diyos, magbanlod sa inferno kang Satanas, o sa madautang espiritu, na naglibot-libot ning kalibutan, o nagtinguha sa kaparutan sa makalag sa katauhan. Amen. Pag-ampo alang sa eleksyon. O Santisima Trinidad, nagasimbaw nagaday kami kanimo sa maabot nga eleksyon. Giyahi kami sa pagpili sa among mga opisyal sa panggamhanan. Subay sa among konsensya, pilihon tanamo ang mga kandidato, malagaron sa makabos, madlukon sa Diyos, masinugdanon sa simbahan, higugmaon sa nasod, matinudanon sa pamilya, nagpatunhay sa kinabuhi ug maampingon sa kinayahan. Dili unta kami magpalingla ni atong nagbuhat sa ligal ug immoral. Sama ni atong nangurakot sa pangatungdanan. Nagsuporta sa aborsyon, artificial nga contraception. Dili na may tuboy mga kandidato nga nagamit o nagpayuhot sa ligal nga droga. Dili na mo suportaan mga nagpanday sa mga balaod nun. Sa diborsyo ug sa kamiyon sa parehong lalaki o babae. Ubang balaod nun nga supak si mong Diyos nung kabuton. Nagasaad kami sa dili pagbaligya sa mong mga boto. Dili kami manikas, ipatunhay na mo ang katarong kausay ug kalinaw sa mong pagpili. Lantawon ta na mo ang kayuhan sa nang katawhan, karon ug sumabot nga kaliwatan. Uban kang Maria Santissima, among inahan, ug Reyna sa Pilipinas, kami nagasimba kanimo, Dios karon ug hangtod sa hangturan. Amen. Palihod alan sa mga pahibalo. O sa dili pa mga pahibalo, ato sa mga paminawon ang atong maisun nga mga madre aron paghatag so pagpadayag sa ilang pagpangampanya alang sa itong mga kabatanunan nga gusto nga musulod sa kumbento. Atong paminawon sila si mga madre nato. Good morning to everyone. I am Sister Teresa coming from Kalbayog City, Samar. I am here in the Philippines for almost 20 years. I can speak Waray, pero hindi riyak maram aniyo Bisaya. Kipo, we are here to introduce our congregation. Our congregation is Franciscan Missionary Sisters of the Sacred Heart. It is an international congregation, a pontifical institute. This congregation was founded on April 21 in 1861 by the founders Laura Leroux Beaufremont, a French Duchess. It was sustained by a Franciscan friar, Father Gregory Fioravanti, OFM. Our charism is redemptive love of Jesus Christ crucified. We express this redemptive love through mission, prayer for proclamation of faith, mission of education, formal or informal, direct participation in the pastoral ministry of the church, catechesis, and also the charitable institutions like hospitals, orphanages, and also for those who are needy and the poor. We are here to encourage the young ladies and the college students who are interested towards the religious life. We would like to have a meeting this afternoon at 2 p.m. here in the parish church. Thank you for your listening. Si anakon companion, si Sister Marilyn Yu. Siya po taga Philippines. Pero katbalogan din siya. Thank you po. At sila taga sa masipang pakpak, mga kato mga kabatanunan, ilabi na mga kabainan, o mamalandong na ta kung asa ang atong panulungan.
paibalo sa tanang mga lay ministers ang mga schedule sa bulan sa Mayo, anana sa bulletin board sa sakristiya, palihog lang sa pagtanaw. Adunay seminar sa tanang miyembro sa PPCRV, Paris Pastoral Council for Responsible Voting, karong adlawa, human sa Second Mass, at to sa Kolehiyo de la Medalla Milagrosa. Dahan salamat, PPCRV Coordinator. Laing pahibalo, first ever Grand Alumni Homecoming of Bungamar Elementary School, Class 1952 to 2016, will be on May 14, 15, and 16 at Bungamar Elementary School Ground. Please be there. Look for Mrs. Elina Cabacog-Aklan, the coordinator. Thank you. Flores de Mayo o Katisismo. Karong adlawa, Mayo 1, sugda na ang Katisismo o Flores de Mayo. Sa alas 2 sa hapon, ipahigayon ang Katisismo o inig ka alas 3:30 sa hapon. Ang Rosario, isunodayon ang Santos nga Misa sa alas 4 sa hapon. Human sa Misa, isunod ang Novena o paghalad sa letra o mga bulak o Flores. Gidapit ang tanan, babay o lalaki, bata o tigulang sa pag-apil sa Flores de Mayo. Pag-ampo, pag-awit, o pagdalag mga bulak, alang kang Maria, inahan sa Dios. Mag-isun ko ng Kristo, mayong buntag pag-usap. Una, tungday ko ng pasalamatan ni Ginoong Gasa sa Eucharistia, pinagi sa masipang pagpak. Salamat usab sa atong choir, sa atong mga minister, sa atong kolektor, o sa atong mga madre altar server. So kanatong tanan nga ni Amido yung ni Santos nga misa atong hatagan masipang pakpak atong tagsa-tagsa kaugalingon. Ilang tulog na lang eleksyon na. Mga maukini ang atong kalihukan sa dili pa ang eleksyon. Karong Huwebes, Mayo 5 sa alas 6 sa hapon ipahigayon na usab nato ang ecumenical prayer rally uban sa managkadaya na itong mga reliyon din sa Hagna. Mga sadili pa ang ecumenical prayer, aduna himoon nga motorcade sa coastal area sa alasay sa gabi. Nga magsugo diha sa itong insular plaza, unya duhaon na itong grupo, ang usap padong ato sa kanuba, ang usap nga ito sa alihawan. O magsugat o magsalubong ang duha ka grupo inikuli sa diha sa insular plaza. Nga nagkahulugan kini sa kayusahan nga atong kikinahanglan alang sa hapsay ug malinawon matun-anon nga piniliay. Sa motorcade at usab magdala kitag lighted balloons o kini andamon sa samgo. Mao simbolo kini atong pagahimuon tungod kay nagtimaan kini sa pagbuntog sa kangitngit sa sistema sa eleksyon pinaagi sa kahayag sa kalinaw kahapsay ug katarong diha ni Kristo. Unya inikabot sa duha ka grupo nga magtagbo na diha sa plaza, ipahigayon nato ang atong ecumenical prayer. Sana kadiya nga mga pastor dinhi sa ato nga lungsod sa Hagna. Sa muuban, og motambong unta ta ining maong dakong kalihokan. Kaysa ako na yun kitang tanan, wa man si rinangandoy na ito usa ka gubot nga piniliay. Kitang tanan nangandoy ta usa ka malinawon og hapsay nga piniliay. Mga sa ako na yun atong obligasyon og atong misyon ang pagpahigayon ni ini. Mga sa mong kalihokan, magsuot ta og samgo t-shirt o bisag unsa nga puti nga t-shirt. Kinasingkasing kami nagahangyo kaninyo sa pag-ubani ining maong kalihukan. Unya, pagka-ugma usab kay Huwebes mana siya sa Pizza 5, inaka-ugma, inaka-birnes sa Mayo 6. Aduna usab kita ipahigayon nga motorcade paingon nga to sa Upper Hagna, nga to sa Calabacita. Ang assembly time nato alauna, unya inaka-alauna media, mo hinahinay na tagtungas nga to sa Calabacita. Ang atong pilimero ay nagpadun na to biya Tubod Montita, Largo Calabacita, ay nagbalik biya Lunoy, nga rin sa Kabungaan. Mao nga ato kining pagapadayon kitang maningkamot alang sa maayo ug hapsay matinud-anon nga piniliay.
Unya ang tanan natong mga kandidato sa amo nang ikasabutan sa katong before sa candidates forum nga karon usab nga sunod Domingo sa alas Mayo 8 sa alas 8 nga misa amo silang gihangyo nga pagatambungon aron nga pandagapanalanginan sila mo nga gipahinumduman ang mga kandidato sa pagtambong niining maong okasyon. O gidasig usab ang mga katauhan sa pagpahigayon o prayer vigil sa matag pamilya karong umaabot Mayo 8 sa gabi. Amo pahigayon ta bisan og duha lang ka oras ngadto sa atong matag kapilya. Matong iampo nga unta ang kalinaw kay usa nining nagsingabot nga pinili ay ato kining maangkon. Mga gabi kana sa dili pa ang eleksyon. Unya panawagan usab namo nga katong maay naay mga empty bottle sa mineral water bisan mga gagmay o mga dagko-dagko nga pagdala diri sa amo nang pangayoon kung inyong ihatag. Mga kanang wala na isulod kaya ito kanang baga-bagamiton sa prayer rally pohon. Mga gihangyo ang tanan na magtinabangay ta, maghiusa ta sa pagkabot sa tinuod nga kalipay hilabi na nining umaabot nga pinili ay palihog manindo. Ang ginuman na kaninyo huwag manalangin kaninyo ang Diyos na magahom sa tanan. Ang amahan ng anak ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadangkog mao kalinaw ni Kristo. Sa dili pa ang katapusang awit na sa tayo pagatan-awon nga hamubo nga video aron dugang pagpamalandong nining umaabot nga eleksyon. Pwede taman lingkod sa makadiwa. Thank you.